unong sa atong paglalas sa atong mga pagampo sa atong pagduol sa Dios. O nining kagabion, no? Salamat sa Ginoo nga aniya ang atong mga pagdasig sa ikaduhang Korinto ikaduhang Korinto 12, kapitulo 12, versikulo 12 paingon sa 19 mga igsoon. Sa dili pa nato basahan, magampo na kita mga igsoon. Among amahan, Dios nga labing gamahanan, salamat po Dios sa imong pagtabang ngang among mga pagampo ginayahan sa imong balang espiritu nga nakaabot kanimo. Lord, ikaw, Lord, ang among kagyanan niya ng tanan o malipayon kami sa pagdawat unsa man ang imong katubagan kay ikaw, Lord, ang imong gilantaw ginahuna alang mo gyud sa among kayuhan Ginoo. Ug sa among paghisgot sa imong buhing pulong, padayon namo ikaw ang imong balang espiritu, Lord, among gibitar nga padayon magagiya, magatabang sa among paghisgot sa imong buhing pulong Ginoo. Lord, wala kami mahimo nini Lord kung amo-amo tinawhanon, Lord, pagpili mas mabungahon, mas mabulokon, o epektibo kini sa among mga kinabuhi, kung kini imong ubanan, imong dihugan, ako nga imong mensahero Ginoo. Ikaw among saligan nga magadumala ning tanan bisan sa among mga internet connection, sa data connection Ginoo. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, amen o amen. Okay mga igsoon, ikaduhang Korinto 12, kapitulo 12, versikulo 12 paingon sa 19. Basahan ako mga igsoon sa Bisaya nga version, gingon dinhi. Gibuhat ko diha kaninyo uban sa bug-os nga pagpailob ang mga timailhan nga ako usa ka matuod nga apostol, pinaagi sa mga timailhan sa mga katingalahang butang ug sa mga milagro. Ang akong pagtagad kaninyo sama ra sa pagtagad ko sa ubang simbahan, gawas nga wala ako maghasol kaninyo sa pagpangayog hinabang. Pasayloaing taon ako nining akong sayop. Ikatulo na kining higayon nga moduwa ako kaninyo ug dili ko kamo hasulon. Kamo ang akong gikinahanglan ug dili ang inyong salapi. Kay ang mga anak dili maoy magbuhi sa ilang mga ginikanan kundi ang mga ginikanan maoy magbuhi sa ilang mga anak. Ikalipay ko ang paghatag sa tanan nga niya kanako, lakip ang akong kaugalingon aron pagtabang kaninyo. Higugmaon ba diay ninyo ako jutay tungod kay gihigugma ko kaayo kamo? Nasayod kamo nga wala ako magsamok kaninyo. Apan may moingon nga abti kuno ako ug gitunto ko lang kamo. Sa unsang pagiha, namintaha ba ako kaninyo pinaagi sa mga tawo nga gipadala ko kaninyo? Gihangyo ko si Tito sa pag-ana kaninyo o gipauban ko kaniya ang laing igsuon. Moingon ba kamo nga si Tito namintaha kaninyo? Dili ba siya ug ako nagbuhat tungod sa samang katuyuan ug nagkinabuhi sa samang paagi? Tingali nagunahuna kamo nga ning kamot kami sa paglaban sa among kaugalingon sa atubangan ninyo. Wala kami magbuhat niini. Minahal nga mga igsoon sa atubangan sa Dios, nagsulti kami sumala gayud sa kabubuton ni Kristo ug ang tanan nga among gibuhat alang sa paglig-on kaninyo. So mga igsoon, ato ning giuluhan kung buhaton ang tanan kauban ang Dios. Kung balikan nato mga igsoon ang verse nini, manotice nato sa verse 11 dinhi sa ikaduhang Korinto 12 nga medyo nakamahay si Apostol Pablo kay si Pablo man ang nagsulat nini ngadto sa taga Korinto. Medyo nakamahay siya kay naa sila'y pinalabi sa mga apostoles. Mga igsoon og iyang gipakita nga siya matuod nga alagad diha sa iyang bug-os nga pailob ug nga siya giubanan sa Ginoo diha sa mga katingalahan nga iyang nabuhat ug mga milagro. Kung atong subayon no ang pagministry ni Apostol Pablo, makita ginato ang mga pag-uban sa Ginoo no sa mga katingalahan buhat no. Kung tanaw nato sa Acts 14, 8 to 10, makita nato didto nga naibakol dito nga sukad no since birth no. Di gyud siya makalakaw. Pero
namati siya sa pagwali ni Pablo ug mitutok si Pablo kaniya ug nakita niya kani nga tawo naa ni pagtuo. So naa ni siya'y kaayuhan nga madawat. So naay panalangin ug pagtingog ni Pablo tindog ug milukso ang bakol ug nakawlakaw no. Makita nato diha nga naa nag-uban ang Ginoo mga katingalahan gani napay ikaduha nga panghitabo usab ah atong salamangkiro no gibabagan niya ang buluhaton sa Ginoo. Gigamit silang Pablo, gibabagan niya. Pero giabog siya ni Pablo og tungod niadto nabutas siya og dugay-dugay. Nabutas siya diha-diha. Og napagay katulong nga ang Ginoo nagauban kang Pablo. Supayon nato ang mga iyang pagministry, no? Naapoy mananagna sa kapalaran og daghan kayo silang nasapi ang iyang galon tungod niining tawhana nga makatagna sa kapalaran, no? Pero sa sige niyang sinamok, samtang nagasangyaw silang Pablo, giabog pud siya ni Pablo. Sa ngalan ni Kristo Jesus, gula ug migula dayon og nasuko ang iyang galon, no? Giabog nila sila Apostol Pablo tungod kay di naman sila kasapi. So ayan ano, daghan kayo nga panghitabo na gani bisan ang mga panyo, mga tapis ilang gidala ug kana makaayos sa masakiton kung kana itapion amo na gi-apply sa uban nga mga katawan karon. Sa panahon ni Pablo bisan ang panyo, mga tapis pwede gamiton milagrohan no. Naga ni po nahitabo nga katong batan-on samtang nagwali si Apostol Pablo nga nagduka nakatulog ug nahulog sa ikatulong andana. Na bantay taas na naminaw diha mga igsoon kumedya lang naamo sa kuan ay magpaminaw nga naa sa habog kay basin mahagbong kumedya lang mga igsoon ug namatay ang katong batan-on nga nakatulog samtang nagwali si Pablo ug gimilagruhan ug nabuhi katong tawhana ginamit sa Dios nga instrumento si Apostol Pablo. So daghan pang mga panghitabo sa ministry nga makaingon ang mga tao saksi sila nga si Pablo naa gyud ang Ginoo naguban. Gani katong halas no nga mibaliko sa ila, nalunod na siya pag-abot sa kawas, tapos halas, di gid siya buhion ng mga igsoon. Tapos halas nga nagbitay siyang kamot og sila ang mga tao nag-inganay nga kriminal siguro ng tawana kay nganong nagkalingkawas na sa dagat pero dinhi patyon siya kana may halas. Pero grabe ilang hulat-hulat nga kanus ba ning tao manghupong, kanus ba ni matumbag mamatay. Apan sa dugay nga tan-aw nila wa gid na unsa si Pablo tungod kay naay gahom sa Dios bisan ang halas wa makadulot kaniya. Ug sila ang mga tao nakaingon nga usa siya ka Dios, mga kaanat sila. Ano nga ang Dios nagauban kaniya. Daghan pa mga balatian, mga maskiton nga giayo niya sa pangalan ni Ginoong Hesus, no? Muna ug labaw sa tanan mga igsoon ang milagro nga ang Dios nagauban gayud sa kinabuhi ni Pablo, ang mga pruweba no, mga milagro giubanan gid sa Dios ug labaw sa tanan ang transformation niya no, ang turning point siya ang kinabuhi nga sa una siya maglulutos sa mga Kristiyanon no, siya na po'y gilutos no, maglulutos sa mga Kristiyanon karon nahimo ng kauban sa mga Kristiyanon ug nahimo ng magsasangyaw sa pagkamaayo sa Dios. Muna mga igsoon, muna pinakadako ang milagro sa kinabuhi sa tao ang kausaban, ang kausaban tungod sa pagpanghimasok sa Dios sa iyang kinabuhi ug sa atong mga kinabuhi mga igsoon. So makita nato unsa ang pagpasabot, dili lang pagpasabot kundi ang experience ni Pablo nga siya giubanan gayud sa Ginoo. Sa verse 13, parehas niya ang iyang pagtagad. Wala siya maghasol, wala siya mangayuan, wala siya pinalabi. No? Iyang gibuhat ang tanan, no? Kauban ng Dios, una nga punto diha sa panginahanglan sa mga kaigsuonan. Dili ang personal nga interest. No? Sa verse 14, na-mention niya nga ikatulo na niyang duaw da ay kini. No? Sa mga katuyuan, dili siya maghasol,
ug ingon gani niya nga kamo ang akong gikinahanglan ug dili ang inyong salapi. Makita nato no nga munay nag-una nga concern, no? Ang ilang mga kinabuhi sa katawan, dili ang ilang ihatag nga offering or tabang, no? Ana mo yun, normal gina siya nga ba naagay mga alagad sa Ginoo, di gina mawala ang mga tawo taranta sa pagpadala ni pastor, sa pagkaipadala nato aning alagad sa Ginoo, di ba? So alang kanila dako ang panalangin kung naay mahatag sa mga alagad sa Ginoo. Pero dinhi giklaro ni Pablo nga kamo ang akong gikinahanglan. Akong concern kamo, kamo ang akong concern dili ang inyong salapi, no? Kay siya nagkinabuhi man diha sa pagtuo nga ang Dios mag-provide sa mga panginahanglan, no? Ang kabubuton sa Ginoo kung niya ng panahon na medyo alanganin ang iyang pagkaon o abunda na po siya. So iyan ang nasinatian mga igsoon kasi siya nagkinabuhi man diha sa pagtuo. So klaro niya nga kamo ang akong concern, inyong kahimtang spiritual man mapisikal, no? Gusto gani ni Pablo nga ihatag ang tanan basta lang ang tumong mapadulong sila sa hustong dalan balik sa saktong pagtulunan, no? Kay daghan man nagadaot kang Pablo, no? Tudlo og sukwahi, no? Sa sakto nga pagtulunan may tungod kay Ginoong Hesus. Mo gina ang gusto tinguha ni Pablo nga mabalik sila sa tinuod ni Dios, no? Sa verse 15, ikalipay ko ang paghatag sa tanan, lakip ang akong kagalingon. Grabe nga tinguha no, sa pagtabang. Ngayon siya higugmaon ba ninyo akong jutay? Nangandoy po siya nga na siya nga bati nga balos nga paghigugma sa mga tao nga iyang gitabangan sa inyo. So ikalipay niya ang tanan, paghatag sa tanan, financially, even iyang kagalingon, especially mga igsoon, spiritual nga butang sa kinabuhi sa katawhan. Sa time pod, no? Kung physical mga nga panginahanglan, sa time pod nga importante kay nga mga panginahanglan or tabangunon. Dili pod nga murag gitudloan na hinuon nga magtinapulan ang tao kung sa mga panginahanglan, hatag dayon, no? Katong naagayod sa panginahanglan. Sa the best gyud kay mga isuon ang spiritual nga matabang sa usa ka tawo. Kanang mahatag nimo ang kasiguruhan sa kaluwasan, dako na kay nga panalangin, no? Ang assurance of salvation. Dako na kay nga package na nga bauno niya sa tibok niya kinabuhi, no? Ang assurance of salvation, sundan na siya assurance of prayer, nga imong pag-ampo kay anak ka na sa Dios, tubagon ka na sa Ginoo, sa iyang sumala siya kabuto, no? Kana atong mahatag, no? Ang kinsa ang Ginoo, sovereign ng Ginoo, no? Muna ang best nga ihatag best nga preparasyon, no? Sa gira espiritual pagsagubang sa tao, no? Sa iyang pagsunod sa Ginoo, no? Muna atong best kayo nga mahatag ang spiritual, nang hatagan nato sa punuan ang tuburan, no? Tuburan sa tanan nga mao ang Dios, matudloan siya sa saktong pagkinabuhi nga mapuslan niya habang buhay, no? Hangtod may kinabuhi, mahatag ang source, hatagan nato ni Jesus nga mga tinubdan sa tanan sa kinabuhi, kahayag, kaluwasan ug sa tanan nga gikinahanglan, no? Kung kana atong mahatag kabaluta na we are giving the best for Him, we give fully, and God loves a cheerful giver. So ikalipay ko ang paghatag sa tanan, makakonekta na sa Dios mga igsoon, no? Nga kinaiya, yes, siya ang pinakamalipayong naghatag ug may dakong gugma. Dakong gugma ang iyang for God so love nga na may kalipay ang iyang paghatag gugma bisan katong walay bisan gamay na lang angay, walay angay nga tagaan sa gugma. Iya kanang gihatag mga igsoon. About sa paghatag, no? Tanang butang lakip kitang mga tao. When we seek Him and His righteousness, dugangan pa niya mga igsoon. Siya ang naghatag sa ato ang kinabuhi nga iya ang tanang butang. Lakip ang iyang kaugalingon, nga na kanya pinangga mga igsoon. Siya ang maayo kayong kahimtang dito sa langit ni baba, no? Sa kalibutan aron ang kunon
no, aron hatagan kita sa kaluwasan, hatagan sa solusyon ng atong suliran. Siya ang tagiya sa kinabuhi, pero iyang gihatag ang iyang bililon kay iyang kinabuhi alang kanato. Diyan nato makita sa Isaiah 53 unsa ka maayo ang Ginoo, no? Na nag-antos para kita mabulahan, para kita sa iyang mga labod kita mga ayo, mga igsoon. Saksi ang mga taga Corinto sa kinabuhi ni Pablo. Apan ay mga tumo-tumo man, mga manangabot, mga mali nga mga pagtulunan, nanunto lang daw siya, no? Iklaro ni Pablo nga wala siya gipamintahaan. Bisan ang akong mga kauban nga gipadala diya, wala na sila mamintaha, no? Una gipabati niya, no? Nga gusto niya nga buksi ang inyong kasing-kasing ngayon sa ikaduhang Korinto 11, no? Kami wala na mo buksi ang wala na mo tagpi ang among kasing-kasing. Gipakita niya nga unsa niya ka gihigugma, sama sa usa ka maayong amahan, gugma, sakripisyo, giuna niya ang kaayuhan sa uban. Munay maayong pagpanig-ingnan sa pagpaubos, kaligdong mga igsoon, tinuod nga tinguha sa pagtabang. Gani siya makita nato nga siya matinud-anon gid nga mag-uol siya, magsubo kung naay makasala, no? Mga igsoon sa gibuhat ni Pablo, sa gibuhat sa Dios, no, wala mangayo ubugti, no? Kung dili ang kalipay nga ang response sa tao nga iyang gibuhatan magmatinumanon o magmapasalamaton kang Kristo Jesus. So muna ang iyang gidahom nga makaplagan niya nga maayo ang resulta sa iyang gibuhat, sa iyang pagtabang, no? Iyang gibuhat ang tanan kauban ng Dios diha sa pagtagbo sa panginahanglan sa mga kaigsunan ug sa ikaduha nga punto alang sa kabuton ug katumanan sa gidahom sa Dios. Sa verse 19, no? Tingali nagunahuna kamo nga ning kamot kami sa paglaban sa among kagalingon. Sa atubangan ninyo wala kami magbuhat niini minahal nga mga igsuon. Sa atubangan sa Dios nagsulti kami sumala gayud sa kabubuton ni Kristo ug ang tanan nga among gibuhat alang sa paglig-on kaninyo. Sumuna no ang iyang katuyuan, no? Nga ang kabuton o katumanan ang gidahom sa Dios mao gid unta ang matuman, no? Sumala gayud sa kabubuton sa Dios. Siyang kaluwasan, siyang kahayag, puno sa grasya, gugma o kaluoy. May ang gibuhat alang kan sa paglig-on kaninyo mo nang most concerned yun spiritually balikon ako kay siya, he is willing to give his all para sa atong kamaayuhan, ang tanan aron mapalgan ta nga matarong og kahimutan dili kaulawan og kapungtan sa Dios mga igsoon. Muna yan sa ginaginapos nga bahin sa atong gitun-an sa ikaduhang Korinto 12, muni ang gingon ni Pablo, hadlok ako nga inigana ko diha, makaplagan ko kamo nga lahi kaysa akong pagdahom kaninyo ug lahi kaysa inyong pagdahom kanako. Nahadlok ako nga makaplagan ko ang panagbingkil ug kasina, ang kasuko ug ang kahakog, ang mga pagtamay ug ang mga panglibak, ang garbo ug ang kagubot. Nahadlok ako nga sa sunod kong pag-anha pagkaulawan ako sa akong Dios diha sa inyong atubangan ug muhilak ako tungod sa daghang nakasala kaniadto wala maghinulsol sa ilang gibuhat nga kalaw-ayan, imoralidad o kaulag. Sumuna mga igsoon nga ang pinaka-concern spiritual gyud, no? Ang gipakita ang importante kaayo nga mahatag sa tao kung follow na lang ang ubang mga butang, no? Una ang iyang ang gidahom, no? Ang kabubuton sa Dios, ang katumanan sa gidahom sa Dios sa kinabuhi sa mga tao nga gitabangan sa matag usa mga igsoon. So muna akong sa atong panapos mga igsoon, buhaton ta ang tanan kauban ng Dios diha sa mga panginahanglan sa mga igsunan alang sa kabuton ug katumanan sa gidahom sa Dios. Challenge sa hagit matag usa kitang tanan gitawag sa pagpangalagad sa Dios, kitang tanan gitawag sa paghalad sa atong kinabuhi, na sama ni Pablo, ihatag ang tanan, buhaton ang tanan para lang basta lang nga mapadulong sila sa hustong dalan balik sa sakto nga pagtulod-an ngadto kang Hesus, balik sa relasyon sa Dios. Amen mga igsoon, no? Kung dili man nato mahatag
tanan sama ni Pablo ingana ang kabugaton niya di man pud nato na mahatag sa matag usa kay matag usa kanato aduna may mga ang atong faith no adunay dako na kay faith no pero sa atong pagsugod no bisan portion lang sa atong kinabuhi portion lang sa atong bahandi portion sa atong kabahin sa atong parte sa atong panglawas nga masulti nato matabangan nato ang tao bisag ma-invite dalon sa simbahan no dako na kay na matabang nga mag-guide sila sa tuburan sa kinabuhi no ang muabli sa ilang espirituhanon nga patay no? Mubuhi sa ilang espirituhanon nga patay diha sa Ginoo dako na kay na nga tabang dako na kay na ilang ipasalamat sa panahon nga mulambo sa panahon nga mahayagan na silang mao ni ang Kristohanon mao ni ang anaa sa Dios mao ni ang tinuod nga Dios no kun mahatag ta bisan gamay lang nga portion no nga igsuon sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad kay tanan man ta gitawag no kay gikan man kita tanan man ta gitawag sa pagpangalagad sa pagsangyaw no klaro man diha sa unang Pedro 2:9 we are choosing people a holy nation a people of God owns position so that we proclaim the excellencies of God kita tanan gitawag gikan ta sa kahabi nga kangit-ngit no o gidala ta sa iyang katingalahan nga kahayag aron magsangyaw sa iyang katingalahang mga buhat di man ako ba-perfect og memorize ang 1 Peter 2:9 apan nakuha nato ang unod niya ang mensahe niya na mga igsoon. So nga na no nga dako nga muhatag tag portion sa atong kinabuhi nga magamit ta nga ang mga tao sa atong silingan man kauban sa trabaho sa pamilya nga sila mabira, ma-invite, ma-share no? Sa mensahe sa kaluwasan, mensahe may tungod sa tinuod nga Dios, tuburan sa kinabuhi, tuburan sa kaluwasan. No? Dako na kay na. Ang Ginoo na mo padako niya ng mga igsoon. No? Ang Ginoo na mo padako niya nga pagtuo. Basta mo tikang lang ta, mo hatag tagtika nga mahimutang galamiton alang sa kahimayan sa Dios. Ang Dios magabulig niya na og hatag pag expand niya na no? Sa atong pagtuo, sa atong paghalad sa atong kinabuhi mga igsoon. Dalaygon ng Dios sa iyang pulong magampo ta. Labing gamahanan nga Dios among amahan. Salamat kay Ginoo sa imong buhing pulong nga dili lang kini naghatag kanako kadasig kundi Lord kung pagampo nga maghatag usab kini kamadasigon sa mga kaigsunan labi na sa mga kaigsunan nga wala pa gyud Lord magpagamit alang sa imong kahimayan. Lord, kaming tanan imong gitawag, imanduan, Lord, sa pagsangyaw, Lord, sa pagmantala, sa imong pagkamaayo, sa imong pagluwas, Lord, sa imong dakong gugma, sa imong kaluoy, Lord. Ikaw lang yun, Lord, ang mga atag ug kibugaton, Lord, sa matag usa nga ma-apply kini, Lord, makinabuhi kini, Lord, nga mga pagtulon-an uban sa imong tabang, uban sa imong gahom, sa balang espiritu Ginoo. Lord, walay imposible kanimo Ginoo. Lord, og kami nga mga nagpagamit na alang sa imong kahimayan, the more pag Lord, magmainiton, magmadasigon, adaghan pang mga katawhan nga matabangan, madala diha kanimo. Lord, pinaagis nga instrumento nimo ang among mga kinabuhi Ginoo. Ang tanang kusog imo man, ang tanang among gibuhat, ang kaalam gikan kanimo o ang mga tawo nga imong gipadala walay naduol ka namo kung dili dili aksidente kung dili ikaw gayud ang nagtagbo nga sila mahinagbo namo sa among pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Usa o Dios, ikaw ang angayan takos balikan sa tanang pasalamat pasidungog sa imo man ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.